Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Aniyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Magkauban gihapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Glu, dugusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mao gyapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, gusab si kasamang radyoman Gion Ilumbaring. Pasiunang batimbaya sa gyapon sa atong station manager, atong amahan dinhi sa istasyon, si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang baga radyoman. Pizza 29 sa bulan sa Marso, tuig 2020. Padayon gyapon ta sa pagkumbati ni ining coronavirus. Ang hulga sa atong kinabuhi nga ato kining giisip nga usa sa mga katalagman nga gitugot sa Ginoo nga atong masinati. Kahigayunan na ni nga hinumdum ta sa angay natong hinumduman, labi na gyud may labot na sa atong pagtuo. Kay sa ato nang hisgutan sa miyagi natong Sibya nga kining mga katalagman nagsugod-sugod ni pagtungha human makasala ang atong unang ginikanan. Mao man gud ni siya result o sangputanan sa pagsimang sa tao sa pagmando sa Dios. Di ba na hinumdumo diya sa Book of Genesis, unsay gipamulong sa Dios ngadto sa unang tao, atong unang ginikanan, sa dihang ilang na luwatan ang grasyang makasantos. Nagingon ang Dios kanila nga sukad karon mo agina o kasakitan kamong mga akong gibuhat. So kay ingon ani man so atong hinumduman ang angay nato yung buhaton ba isip pa sulugoon sa Dios dinhi sa yuta. So atong pasagdan ng Dios nga muhatag sa angay nato kay usaman ka hustisya, no? Usaman ka hustisya ang pagpatuman sa pagmando sa Dios, no, sa iyang plano, kung unsa man ang iyang giplano dinhi sa kalibutan nga iyang gigama.
maghinumdum ta sa angay nato gyud bang hinumduman kung asa ta nasayop, kung asa ta ni-tolerate, asa ta nagpadayon, no? Asa ta nagpadayon taliwala sa wake up call sa Ginoo nato. Atong hinumduman nga usa gihapon ni sa wake up call o tawag nato sa Dios. So kini gitawag po ni siya og pribilehiyo. Pribilehiyo kay makaunahon naman ta asa man tuod ta na sayop, no? Asa ta na sayop. Now, diha sa atong pag-compromise nga bisag nakahibalo na ta nga maunay ang ayan buhaton then dili gihapon nato masunod, no? Kita tanan guilty ani, no? Dili lang kamong naminaw, ako pod guilty pod, no? Dili man naabot po sabot nga akong gasulti ani nga limpyo nako, kanang exempted nako. Ako usab daghang mga kapakyasan diha sa akong pagkakristohanon. So ato ning tabangan kay tinabangay man no? Kung asa ta na sayop, asa ta nagkulang sa Dios, kay sa gikaingon na nato dinhi sa maong tulumanon, kini ebidensya ni kining nahitabo ron nga katalagman nato, no? Ebidensya ni nga naa gyud ang Dios. So kuhi sa reflection pod sa mga igsuon naton dili mo tuog Dios, ilalahi man pod ilang reflection ani, ilang panabot. Ang ilang panabot mao kuno na ebidensya nga walay Dios, no? Kung mao na ebidensya nga walay Dios, samarang niingon ka nga kining kalibutan walay gahimo niini, walay gabuhat nga mutungha rag iya nga walay cause, walay hinungdan, walay creator. Malisod yun ang tuhuan nato kung muingon ka nga walay creator ang kalibutan. Mutungha ra day nag-iya kining napuno sa hanay nga universo, diri sa universo, no? Hanay ra ba nag-iya nga walay gahanay ana? Di ba? Unya dili pod mahitabo nga kanang creator, kung mutuo pug ka nga naay creator aning kalibutan, dili pug ka makaingon nga dili siya mahibalo mo reveal o mo padayag sa unsa may iyang will, unsa may iyang kabubuton. Nahimog niya ang kalibutan, no? Unya ang iyang pagpadayag sa iyang will, iyang kabubuton, dili na nun siya kahibalo. Nya kanatong mga Kristohanon, kahibalo man tagyon sa pagpadayag sa Dios. Pinagi og revelation lagi sama aning kasulatan. Niya gagamit siya mga tao nga mapadayag ang iyang pulong, sama sa mga propeta, sama ni Moses, mga propeta sa Daang Testamento, sa Bagong Testamento, o sab ang mga apostoles. O padayon ng maong kausa sa pagpadayag sa mensahe sa Dios, di ba? Niya pinaagi na sa mga successor o mga sumusunod sa katungdanan, o sa mga apostoles nga mao kana mga obispo, ug ilang gi-extend usab ang ilang authority ngadto sa atong mga kaparian. Niya nalagi pangutana nganong maapil man ming mga buutan okay, sa kasuko sa Dios na maapiktuhan yun. Okay, we are all one body man of Christ, na maapiktuhan bisag kanang kamutray masamad, nganong maapiktuhan mang ang tibok lawas, di ba? Maapiktuhan yun, di ba? Si Kristo lang nga way sala, atong Ginoo nganong gisakit man, nganong siya may gipatay, di ba? Dili ta mo ingon nga kuan kanang mo bagulbol tanganong naapil man ta nga kita nagbuhat maghaog mayo nya, ang uban raman may nagbuhat og lawtan, nganong maapiktuhan man ta. Sa gikaingon ko na we are all one body of Christ. Lawas ta ni Kristo sa kanalaging simbahan nga gipunag-ing sa usa ka lawas sa tao, nga ang tiil dili makaingon nga wa siya labot kung masakit, ma-out of order ang ulo, di ba? Maapiktuhan yun ang tiil, nga naman kung magpataka na huna-huna ng ulo unsa may dangatan si tiil, magpataka lang po siya glakaw, no? Kay ang mudikta niya mao man ang iyang ulo, di ba? So mao na mga tinahod nga ting paminaw. So asa ta nasayop o na mamalandong ta kay Lenten season pod karon, di ba? Quaresma. So pamalandong asa ta nasayop. Ako ganun na irapog kong nag pamalandong yun o asa ko na sayop niya. O lisod biya, lisod kayo kitang tao ba mo correct sa unsa mga sayop na to.
Kay lagi sa atong katikismo, human mahulog ang atong ginikanan, naluwatan ang grasya, mao nang original sin, mao na napanunod nato, mo bitaw nga ikinahanglan ang bautismo kay aron mapapas ang original sin, mabalik ang sanctifying grace, pero bisag mabalik na ang sanctifying grace, naa pa man gihapon ang gitawag og concupiscence. Concupiscence. Unsa man ang concupiscence no sa atong katikismo nga ang tao duna nay pagka mahiligon sa pulin o kanang pagkanahulog o masalay po na. Kung labi na kung bisag nabalik na ang grasya, na anatay grasya nga mo buhat, mo tultol nato sa angay buhaton, apan kay naa pa man gihapon ang inclination. Kanang pagkapuli nature nato, mo nang pwede gihapon ta masipyat, makasala gihapon ta. So kung dili nato i-allow ang sanctifying grace nga mao gimulihok sa atong kinabuhi, bisag mga Kristohanon ta, makasala gyud gihapon ta. Kung dili nato i-allow, dili nato palihokon ang grasya nga niya nato. Di ba? Ang atong pagkapuli nature mo'y atong ipalabi, di ba? Kanang anatas kalisod natas kawadon din mangawat na lang ta, o mao man na. Mao man na ang pagkapuli nature, di ba? Daghan na to ang masipyat gyud ana, no? Daghan gyud ang masipyat na to ana. Kay ang pagkakristohanon god sakripisyo man. Di ba? Sama sa gibuhat sa Ginoo, sakripisyo, no? Itong iyang gibuhat. Lisod ka ito, di ba? Pasan gud og krus niya gipatay pa gyud. Di ba? Nya, mao man na example na to. Unsa to giingon sa Ginoo na to? Di ba? Diya sa gospel, kinsa tong buot mo sunod kanako kinahanglan mo pasan sa krus. Unsa man ang krus? Dili gyud na ingon literal nga magpasan-pasan ka diha krus nga awaton po nimo ang Ginoo, dili. Ang atong kinabuhi nga napuno sa kalisod, napuno sa mga pagsulay, mo ni atong krus. Kinahanglan pasano na to na. So kung dili ta kapasan ana, so wa ta mulikay ta. O ni atong gidinay ang krus sa atong pagkakristohanon. Mao na sa unsang paagi nga gidinay nato ang krus. Sa pag-ingon sa Ginoo nga pasana na, pero wala ka mo pasan, no? O atong gidinay ang krus sa pagpasan kung mangawat na lang ta kung maglisod, di ba? Mao na pag-deny sa krus. Mao gyud siya actually, no? Then ikaw usa ka politiko for example, no? Naa naman unta kay kwarta, daghang kang kwarta unya matintal gihapon kag pangurakot diha or ini nga dili maayong buhaton nimo isip usa ka politiko. O kana pag-deny na sa krus gihapon. Di ba? Kay kanang mga tentasyon nimo diha bisag daghang kag kwarta, tentasyon man gihapon nang makapangurakot ka. Di ba? Kay naa kay gahom. Sumo na krus nimo. O makapasaan baka anang krusa. Nga naa nimo ang tentasyon niya makapugong baka kana, no? Why pili ning tentasyon, why pili ning atong sitwasyon nga posible gud ang makasala, no? Madato kag mapobre na pwede gyud ka masipyat makasala diha. Okay, now atong ipadayon tong mahitungod gani sa 1 Juan 2:18 ug 19 kay sa Biblia God, diri sa Book of Corinth, sa libro sa Korinto, nagpasidaan si San Pablo nga ang manifestation sa Yawa, dili lang kanang klaro gali kaayong kadautan iyang i-manifest. Napananglit kanang kadautan diha, kanang pornography, o sa pa na mga buhat diha, kawa, tulis, o sa na. Ang Yawa, mo manifest po na siya kanang gitawag og pakaaron ingnon. Kanang mupakita na siya ingon nga anghels kahayag, di ba? Sulti na ni Pablo. Gani ang Yawa dirigos Biblia mo kutlo og tudlings Biblia. No? Kadtong iyang gitinta lang atong Ginoo, di ba? Na siya gikutlo. Giyon sa niya pagtinta lang Ginoo, unsang partiha sa Biblia iyang gikutlo, no? O kadtong gitintal niya ang Ginoo, no? Diya sa gospel nga kung tinuod kang anak sa Dios, ambak niya ng pangpang kay ginaingon man nga ang anak sa Dios kung mahulog dili kini maunsa kay sapnayon sa mga anghel.
Di ba? Asa man na sa, kung ako malimot na sa Book of Psalm, no? O Proverbs pa na. Basta kay na sa Old Testament, no? O, iyan ang gikutlo. Yun siya gitubag sa Ginoo. Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kaniya lamang kamusimba. Una, sumauna nga sa atong panahon karon, magbantay po ta aning atong pagtuo. Kung ang atong pagtuo gisakyan na di ay og demonyo. Di ba? Oo. Parihas aning dibisyon. Kining panagbahin-bahin sa tinuhuan. Wala ba mo kabantay nga nisakay ang yawa diri? Nga murag ato ra ning gi-tolerate ba kay Ginoo ra man gihapon. Ginoo ra man gihapon gisimba. So okay ra nga mag-idya-idya mi lahi among leader, dito si kuan among leader, si kamao na so and so. Sakit na ko maghisgot pa kog ngalan ha. Kami mga Katoliko amo Santo Papa among leader, inyo lahi pod. Di ba? Mag-idya-idya man ta ana kinsa himuong leader. Unya ang uban pagali nato nangadato na gumikan sa atong laing tinuhuan pod nga gitukod. Now, pasidaan biya, no? Akong basahon ning giingon diri sa Biblia. Kay nagtuo ta Ginoo pero wa tang kahibalo indirektamente mga antikristo na dieta. Unsa man ning antikristo, no? Gihisgutan ni diri sa basahon ni Juan, no? 1 Juan 2:18-19 giingon, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo o karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag ka nato kining mga tawhana, kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong punlok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. O kining bahina sa kasulatan ang medyo wala kayo mapahimog ati sa mga preacher aning Biblia, no? Kay tingali lisod man gud nila ni isang yaw kung matamaan sila ani. Di ba kana bang mubiya ka sa original nga pundok? Sa kung ayuhan na tugtuon ang Biblia, krimen man na siya. Nganong krimen na siya? Kay there is only one body of Christ. Usara ang visible gyud nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang imong pagbulag ani katumbas ani kanang pagbulag nimo sa imong asawa. O ang bana mo bulag siyang asawa nga valid ang ilang kasal. Na kung mapamatud-an nato, dugay naman ning napamatud-an nato nga kining Katoliko mao gyud ni ang original nga pundok gitukod ni Kristo. So ang pagbulag ani usa ka krimen na kung buot na hunaon, ano man. Ang Dios lamang ang makatukod og tinuhuan nga kana yung balido. Now, ang atong gobyerno pwede mo valid sa tanang mga tao nga mohimo og ilang kaugalingong religion, di ba? Kay ang gobyerno kuan man kanang wala may religion nga paboran, di ba? Doon na manggali pag-separate ron, no, sa church og state. So mauna nga nagdasok sa sect ng magparehistro sa mga bag-ong pundok, no? Pero atong timan-an biya kung maghisgot ta og Biblia, no? Kung maghisgot ta og Biblia, kini biyang gitukod ni Kristo wala biya ni marehistro. Di ba? Wala biya ni marehistro. Muna kung moingon ka nga kaning amo kay tinuod ni nga simbahan tukod ni Kristo. Tanawon ko na nato sa Biblia kung mao ba gyud na. Ang gitukod ba ni Kristo na rehistro ba sa gobyerno sa tao? Tubaga ko ninyo na kung kanang inyo mga pundok na rehistro na sa gobyerno og tao, usa na sa ilhanan nga dili na mao ang tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo, no? Tingali mo ingon ka nga buot ba nimo ipasabot biritas kanang gitukod ni Kristo dili mo pa ilalom sa gobyerno kay wala man mo pa rehistro, no? Sa to pa masinupakon din ang simbahan gitukod ni Kristo. Dili pod. Ingon ani ang concept. Yun ani ang konsep sa paghuna-huna nato. Ang gobyerno ni adto pa, no, kung gibuot pa niya nga kining Katoliko kinahanglan gyud iparehistro diha gyud
sa gobyerno sa tao, iya man kung ginahuna nga maulaw siya nga naman kay wala pa ning ato mga gobyerno nitungha na ning atong simbahan nga Katoliko. Sa ato pa, kung but na hunaon, dominante ang Katoliko sa mga gobyerno og tao kung but nato una-hunaon. Nga naman, kay nganong irehistro man nimo na sa imong gobyernong bag-urang natukod, nga awahira man na siya, kumpara sa Katoliko nga dugay na kayong nito'y hakaw rin sa kalibutan. Di ba? Ang konseptos balaod gud nga, ang mga tinuhuan nga bag-o lang nga natukod, nga awahina na himugso, nga naa na ang gobyerno, sila mo'y subject nga irehistro gyud sa maong gobyerno. Oh, di ba? Oh, pares aning Pilipinas, oh. Kining Pilipinas, sa pagkatukod aning Pilipinas, naa naman ang Katoliko, dugay naman, dako naman kaing simbahan na. Nya karon, dako naman ang simbahan na, nya imo pa ning iparehistro sa gobyerno sa Pilipinas, nga kanang gobyerno sa Pilipinas, bag-o ra manggali na nahimugso, maulaw po ta. Maulaw po ta. Dapat gani, ang gobyerno mo, imo parehistro gali simbahan unta. Di ba? Unya kining simbahan nga gitukod ni Kristo, gobyerno man ni sa Dios. Nga gipadumala niya mga tao mo nang dili katingala nga naapoy mga apan nga makita nato, di ba? Oh. Gani mo man gyud na ilang paglantaw sa Katoliko karon ng uban moingon nga kung tinuod ng Katoliko nganong naaman lagi history nga dunay mga popes nga bulayagon, mga santupapang bulayagon. Ang tubag ana simple lang kay ang Dios God gatukod siya ging herian diri syuta ang iyang gipan dumala tao ra man pud nga puli nature. Niya Dios Biblia daghang kang example diha nga gobyerno sa Dios pero gipadumala niyag tao niya ang tao nga masalaypod man gyud sama ni David. Di ba? Si David mo'y konkreto kayo nga example. Ang Dios mo'y gapili niya nga mahimong hari. Niya nakasala man lagi si David, di ba? Oh, di ba? Si David gituboy niya nga hari siyang katawhang Israel no sa daang tugon, di ba? Daang kasabutan. Oh, ang Diyos mo'y gapili niya nga mahimong hari. O niya nga nung nasipyat man lagi si David, nakasala man lagi siya, naibog siya sa asawa sa iyang sundao nga si Urias. Unsa iyang gihimo, iyang gipaunas gubat si Urias aron mamatay. Aron maangkon niya ang asawa ni Urias. Nya, mo gito, na frontliner gito si Urias sa gubat, namatay. So motoy dako kayong sala ni David, no? Murder, kay patay god, killing. O kuan kanang panapaw kay iya mang giangko ng asawa ni Urias. So murder o panapaw tong sala ni David. Oh, pero nagbasol man pud nunto si David. Unya mangumpisal siya ni Nathan, mga propeta sa Dios o pari sa Dios, di ba? Unya ang propeta gyud mo'y ni pronoun sa pasaylo sa Dios mo nang dili sayop ng atong kumpisal pari nga tao mo'y mo padayag sa pasaylo sa Dios, di ba? Di ba? Kay katong higayuna sa dihang nagbasol si David nang umpisal siyang prophet Nathan, si prophet Nathan mo'y nibungat sa pasaylo sa Dios, di ba? O giingnan si David ni Nathan nga gipasaylo na ka sa Dios pero naay pinitin siya. Ang kanang temporal punishment yang bayran ang imong anak mamatay. So yung nana po na sa atong doktrina ron sa simbahan nga kanang gitawag og indulgence. Bisag ipasaylo na tas pari pero nganong papangadjion pamanta, di ba? na magyapon tay bayran. Pero gani sayon ra nang ato kay igo ra ta mulitok pulong, no? O katong kang David nga pinitin siya, grabe yang anak patay, di ba? Di ba? Pero ingon pa sa usa ka pari, dili man kuno na sayo nang atong papangadjion ra tas pari human sa atong kumpisa papangadjion na tag-amahan namo og pila ka magimaya ka Maria, dili kuno na sayon. Kay kana kunong gilitok diha nato kinahanglan buhaton pod kana kunong Lord's Prayer diha nga amahan namo anak ka sa langit pagdagon imong ngalan matuman ang imong pagbuot. Oh, sayon na litukon pero lisod yan ang buhaton. Kanang pag-ingon ayaw patintal. Oh, dili ka magpatintal. Naaman as Lord's Prayer giingon man na nga ang pagbuot sa Dios may matuman yan nasunod na to na. O
Mauna, kanang giingon sa ubang relihiyon nga sayon ra kuno ng penitensyas katoliko kay igo ra mga G. Dili sayon oy. Kay di nabot pasabot nga litukon lang, buhaton pod. Nya diyas pagbuhat mo ilisod. So mga igsoon, wa na ko'y panahon nga mo discuss pug-ayo anang 1 Juan 2:18 ug 19. Saira lang ninyo, tun ilang ninyo ayo kung kinsa ng pundok dihang gibiyaan nga original. Kay kung nibiya ta ana na o sana tas ba nga antikristo, dili na akong pulong ha Biblia mo gasulti ana. O na malandong ta kay mo man usa sa hinungdan god. Aw mo gi hinungdan nganong gitugot sa Dios ni mga katalagman agi sa atong sala. Sama ning coronavirus. Okay, wa naman tayo panahon. Singalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, magkadaguan sa atong simbahan, atong obispo, mga kaparian. Hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Singalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.